Dalaygo na itong buhay nga Diyos. Amen. Kumayo ang Diyos ng kagabion. Amen. Mga igsoon, mga higala. Amen. Amen. Salamat sa Diyos ning matahom nga kagabion. Tungod kay siya nagpaabot sa matag usa ka nato. Ning mga orasa. O salamat sab sa kaygayunan nga gihatag kaniya alang sa matag usa ka nato karon. Amen. O kami manginaot yang matag usa nga kutob sa maabot ni ining maong Sibya. Ining maong live streaming. Mugahin kamo sa pipila ka mga minutos nga makigdoyog ka na mo makiguban nga magahisgot sa pulong sa kamatuoran. Amen. Ngano tungod kay ang pulong sa kamatuoran mo kana magahatag ka nato sa kagawasan. Amen. Kaya kung walay kamatuoran, walay katinuan sa atong kinabuhi. Tungod kaya gawa sa kamatuoran, puro nalimbong, puro bakat, o walay layo sa tinuod. Amen. So, mao kini ang atong programa nga gitawag og The Word of Truth. Tungod kay ang pulong sa kamatuoran mo'y atong kay mo kana ang title sa Dios. Oh. Ano, unsay gi-title niya? Si Ginoong Hesus ningon, ako mao ang dalan, kamatuoran o kinabuhi. Amen. So, siya mao ang dalan, kamatuoran o kinabuhi. O walay si bisan kinsa nga makaadto siya nga mga gawas kung pinagi kaniya. Amen. Amen. So, kung kita masayod sa kamatuoran, nan maangko nato ang kagawasan. Amen. Ang kamatuoran may magahatag ka nato sa kagawasan. So ning kagabion mga igsoon, magapadayon kami sa paabot sa pulong sa kamatuoran din sa matalusa ka nato. Amen. Sa bisan asa ka nga dapit karon, kung ikaw naging usara, kung tumuan sa inyong panimalay, malipayon nga i-welcome ninyo ang grasya o panalangin sa Dios nga magadayon diya sa matag usa Amen. panimalay tungod kay ang pulong nga inyong gipatalinghugan mao kana ang pulong sa Dios. Og ang pulong sa Dios matud pa sa Juan 1:1 mao ang Dios. Amen. Og ang pulong nahimong tao. Og ang pulong Dios. Amen. Mao ni nga ang pulong nga atong pagahisgutan mao kining pulong sa Dios nga nagahatag kanatong kinabuhi. Gawas ni ining kinabuhi nga atong gidaladala karon. Adunay kinabuhi luyo ni ining maong lawas nga atong gidala karon. Amen. So mao kana ang gihatagan sa Dios og kinabuhi kung ikaw motuo, mosugot, motuman og mobuhat sumala sa iyang kabubuton. Amen. So salamat sa Ginoo ning kagabion mga igsoon. Alang sa atong pagpadayon, himuunta nga sa dili pa nato buksan pinagi sa asugdan ang ato ang pagbatbat sa pulong sa Dios. Magpatalingog una kita og awit sa atong mga kaigsuonan. Sige. Praise the Lord. Dalay ko na itong buhay nga Diyos. Ug maghalad kami sa kaawit. Kung naguluhan kini o pagmata na. Isayangan mo mga panahon, ihatag kanino. Aron nga upang sa kinabuhi mabago. Ipalabi mo man Ginoo ang imong mga bisyo sa kahilayan. Ikaw nagpaaylo, walay bili diha kanino.
mga pagtambago pagmaymay kanimo wala na epekto kay ang kasing-kasing mo nahisama na magbato ug sa imong pagkuunaw ngayon mao'y gusto pagmatanda intang higala ko mugsipag usab ang dughan mo panahon ta mumura lang kaayo busa siguro ta ang kaluwasan ta nga makablagan lang diha sa ngalan niya kinabuhi nga nahibilin gamita sa maayo pinaagi sa pagkinabuhi makapalipay sa Ginoo sama sa pagsimba sa pag-ampo sa pagdaig sa Ginoo ulabaw sa tanan paminaw sa pulong sa Ginoo pagmatanda intang higala ko buksipag usab ang dughan mo panahon ta mupuna lang kaayo sa siguruhon ta ang kaluwasan ta nga makablagan lang diha sa ngalan niya ayaw na paabutan nga magpasul ka pa sa imong pagduha-duha sa pag-alagad kaniya karon ang panahon si Kristo dawaton kaluwasan imong maangkon pagmatanda higala ko sina ang dughan mo pasugla si Jesucristo kinabuhi mong mabago pagmatanda higala ko balik na sa Ginoo balatian mo maayo sa ngalan ni Jesucristo pagmatanda higala ko mga sala mo ipasaylo pagmatanda higala ko mahal ka sa atong Ginoo higala ko mahal ka sa atong Ginoo higala ko mahal ka sa atong Ginoo Praise God. Salamat sa matahong mga awit nga gihalad kanato sa Dios ug ang mensahe alang kanatong tanan. Amen. So kung atong patalinghugan ang mensahe sa awit mga igsoon, nagahatag pagyud kanato og dakong chance ang Ginoo ang Dios nga ang matag usa doon na pagyoy panahon nga mobalik ngadto. Amen. Anong maingon man ta nga mobalik nga di sa man tagwikan. Ha? Di ba ang katong mobalik kadtong tao nga mobalik dito nagikan. Amen. Ang word nga mobalik tungod kay ang tao gihimo gibuhat sa Dios.
hingpit og matarong Amen. o gibalaan siya sa Dios. Amen. So, sa diyang nakasala ang tao batok sa Dios, naputol ang relasyon sa tao tali sa Dios sa espirituhanon. Nahimo nga gitawag kana og spiritual death. Amen. So, tungod sa sala misulod ang kamatayon. Amen. Og hantod karon mao na kana ang nature sa tao nga pinaagi sa sala mamatay gyud. Tungod kay wala na may immortal nga tao nga wala gihatagan sa Dios nga ang tao mahimong immortal. So kini mo na nga ang atong awit balik na tigala. Amen. Amen. Ngano mo balik man ta? Tungod mo balik kita ngadto sa atong magbubuhat. Amen. Tungod kay ang atong mga ginikanan ang unang tao nga gibuhat sa Dios diha gikan sila sa Dios. So nibiya tungod sa sala karon gikan sa sala mubiya usab kita balik ngadto sa Dios. Amen. So atong nangaging simana mga igsoon, nagahisgot kita og kapasayloan sa sala. Nagahisgot kita og bautismo. Dili lang kay kapasayloan sa sala, kun dili nagaluwas ka nato. Ang bautismo nagaluwas. Ang bautismo nagapasaylo sa sala. Ang bautismo naghugas sa sala. Og diha sa bautismo gilubong ka uban kang Kristo. Og nabanhaw ka, nagpulos ang kamatayon ni Kristo diha kanimo. Amen. Mao kana ang atong gisgutan sa nangaging simana. Og unsa ang formula nga bautismo ang insakto og haom sa sugo sa Dios. Amen. Ha? Mao ba ang pagsumay sa sugo o ang pagsugot sa sugo? Unsa man ang insakto? Kinsa man ang nakabuhat sa insakto? Kadtong nagasumay sa sugo or kadtong misugot og misunod? Mituman sa sugo. Daghan karon mga igsoon nga nagapabilin nga nagasumay sa sugo alang sa kapasayloan sa sala. Alang ka mahimo kang tinun-an. So kung atong hisgutan mga iso, atong balikon sa atong hisgutan kaniadtong kaniaging simana, walay mabasa nato sa Biblia nga adunay usa karakter nga gikan sa libro sa buhat paingon ngadto sa Judas bisan sa pinadayan nga adunay nagabautismo sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Wala. Amen. Ang ikaduha na kong pangutana, kinsa man ang mas insakto? Ikaw nga nagsumay sa sugo or ang kadtong gisugo nga mituman og misugot sa maong sugo? Mibuhat sa maong sugo. Matod pa sa ikaduhang Timoteo 3:16, 17. 3:16 hangtod 17. Ang tibuok nga kasulatan gitugas sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang mayong bulwaton. Gitugas sa Dios ang iyang pulong nga may kapuslanan. Aron sa pagtudlo,
aron pagsapag asa to? Pagpanudlo, Pagpanudlo. pagpanulid. Pagpanulid og pagmatuto. Amen. Aron ang tao sa Dios mamahingpit Masinang. og masinangkapan Amen. alang sa tanang maayong buluhaton. Amen. Amen. So kung ang pulong sa Dios gituga aron ang tao mamahingpit, ug kung ang pulong sa Dios wala nimo madawat ang insaktong interpretasyon, unsaon sa pagkaabot nimo sa pagkahingpit? Amen. Mo ni mga ison, usa kini kadako kaayong bahin alang sa atong kaluwasan. Amen. Ngano? Ang maong bautismo nga atong gisgutan atong niaging gagabi simana. Kalabutan kini sa atong kaluwasan. Amen. Kay walay taong magkasasala nga magapuyo o makasulod sa gingharian sa Dios. Amen. So, balik ta mga ison, magabasa kita dito sa Mateo 24:14. Umani ini magampo kita. 14. O kining mayong balita may tungod sa gingharian igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan ingon nga pagpamatuod ngadto sa tanang kanasuran ug unya maabot na ang katapusan. Amen. So magampo na kita, labing balaan o simbahan ng mga Diyos, dalaygon ka ng kagabion. Man. Lord, salamat kayo sa imong dakong gugmag kaayo. Dinhi sa matagusa ka namo, Amahan, sa grasya ug panalangin nga imong gisangkap sa matagusa. Sa kinabuhi, sa maayong lawas, maayong hunahuna, kusog kabaskog. Nga din ikaw nagahatag ka namo niini, Ginoo, salamat. Pagtakos ka sa tanan namong pagpasalamat. Bisan pa ning kay gayunan karon Lord, nga din ikaw nag-andam alang sa matagusa kanamo aron ang imong pulong magaabot ngadto sa nanginahanglan og sa tanan nga nagapatalingog, Amahan. Himoa ang matagusa, Ginoo, nga nagapaminaw og nagadawat sa imong pulong uban sa binuksan nilang kasing-kasing ug nahuna, uban sa mahait nga pagpanabot nga magahatag ka sa dugang kaalam og kahibalo nga matino nila o madawat nila magtugkad ang kamatuoran diha sa kamatuoran paingon ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Lord, bisan pa ang matinagong butang ning kagabion imong ihatag kanamo, Lord, nga imong ipadayag nga sa tataw nga sa pagsabot o pagpanabot amo kining mahuptanog maaninaw namo, Ginoo, among masabot niya maaplikar sa among kinabuhi uban sa kalipay pinagi sa imong balang espiritu. Dalaygon ka man nga mga panalangin ka kanamong tanan. Salamat sa ngalan ni Jesus. Amen. Nagaingon dito kun ang o kining maayong balita may tungod sa gingharian igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan, ingon nga pagpamatuod ngadto sa tanang kanasuran ug unya moabot na ang katapusan. Pero sa ako nang gikaingon mga igsoon, ang pulong sa Dios, ang maayong balita nagaabot na ngadto sa bisan asang suok sa kalibutan. Apan wala pa man mubalik ang Dios. Unsa may rason nga nung wala pa man mubalik ang Dios? Nga mo may sugo niya, panglakaw ka mo. Himo ang tinun-an ang tanang kanasuran, panglakaw ka mo. Og iwalay maibagta ngadto sa tibuok kabuhatan. Og pinaagi sa ngalan ang paginulsol o kapasayloan igawali sa tanang kanasuran. O kung moabot, mawali na ang may balita sa tanan, sa tibuok kalibutan, o sa tanang kanasuran, o unya moabot na ang katapusan. Apan sa atong kapanahunan karon mga igsoon, tungod
sa maong technology nga bisan pag anaa ka sa imong panimalay moabot ang imong pulong sa bisan asang suok sa kalibutan. Wa ka malukop ang kalibutan sa maayong balita nga niabot ang pulong sa Dios sa bisan asang suok. Kung nganong wala palaging balik ang Dios. Unsa may rason nganong wala pa man mo balik ang Dios. Higala, basin og ikaw ang giulat niya na. Amen. Basin og ikaw ang giulat niya na nga makakabot diha sa Dios nung kasubo nga musangkot ngadto sa paginusol nga magdala ngadto kanimo sa kinabuhing dayon. Ngano man, unsa man di ay ano sa man di kutob ang pagbalik aron mahimo nga mubalik ang Dios nga magakuha ngadto sa iyang mga katawhan. Ha? Diara, Mateo o Roma 11:25. 5. Basi magapakinadmanon kamo diha sa inyong kaugalingong panghuna-huna, buot ko mga igsuon nga inyong masabtan ang tinuguan nga mao kini nga ang katig-aan ha sa usa ka bahin sa Israel hangtod sa panahon nga mahisulod na ang hingpit gidaganon sa mga hintil ug unya pagaluwason ang tibuok Israel. Diara. Matod pa, mga igsoon nga inyong masabtan ang tinaguan nga mao kini. Tinaguan. Usa ka tinaguan, usa ka mystery. Amen. Oh. Ug pasabot gililong, ha? Usa ka tinaguan nga mao kini. Nga ang katig-a ana sa usa ka bahin sa Israel hantod sa panahon nga may sulod na ang hingpit gidaghanon sa mga hinti. Amen. Mao ni mga igsoon nga basin baya og kamo ang gihulat niini aron mo abot ang hingpit gidaghanon sa mga hinti. Amen. Amen. Ha? Kung maghisgot kita nga ang maayong balita giwali wala pa mo mulukop sa tibuok kalibutan. Nilukop na. Amen. Dito sa mga komunista nga nasod, dunay daghan nga nagpayuhot dito alang sa maayong balita. O daghan pa, bisan gani, dunay gipanghukman nga tibuok niyang kinabuhi nga may lifetime mo sa to, labor dito sa North Korea. Nga ulipod yun siya. Mag-imog yun siya nga tungod lang kay nagwali siya sa mga balita. Ha? So, doon ay daghan niya nagbaton niya dito sa bisan asang dapit. Pero wala pa moabot ang insaktong gidaghanon sa mga hinti. Amen. Busa sa atong panahon karon nga aniya na kita sa hinugmoy nga kapanahonan. Atong hatagan og panahon ang atong kaugalingon. Amen. Tungod kay wala pa moabot ang insaktong gidaghanon sa mga hinti. Amen. Mao ni mga igsoon nga bisan pa og daghan na kaayo ang nag-iunta nga nagpaila nga nagbasa sa pulong sa Dios, nagtuon sa pulong sa Dios, nahimong magwawali o nahimong ministro, nahimong pastor o nahimong missionary. Apan mga igsoon, kung ang imong pagsabot o ang imong giwali dili sibo
sa pulong sa Dios. Dili sibo sa kabubuton sa Dios. Dili gayud kana Amen. kwintada. Amen. Amen. Nga naman, tungod kay ang gipangita sa Dios kadtong nagatuman lamang sa iyang kabubuton. Amen. So nag-isgot kita atong yaging simana. Unsa ba gyud ay ang insakto nga bautismo nga bay kaluwasan? Amen. Kay nag-isgot kita atong yaging simana nga okay na nga mutuo na ka, luwas na ka. Okay na nga bisan pa og dili na ka muag pa bautismo tungod kay dili na importanteng bautismo tungod kay nituo ka na ang Dios nagahimo na kanimong may katungod ka na nga may mong anak Amen. sa Dios. Pero ang anak sa Dios mga igsoon kinahanglan nga magatuman gyud nas Praise the pagbulukan Lord. sa iyang amahan. Amen. Amen. Kay under ikaw ang anak under magigas imong amahan. Amen. Kung musupa ka sa imong amahan, mahimo kang anak nga mausikon. Mahimo ka sa prodigal son. Amen. Ha? Mo ni mga igsoon nga atong hatagan og dakong pagtagad. Nganong baka question ta nganong wala may mga apostoles nga nagasumay sa sugo ni Ginoong alang sa bautismo. Amen. Ha? Wala. Amen. Kay ang sugo nga magabautismo sa kanila sa ngalan sa amahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Mao na nga matod pa sa Matthew 3:11. Ha? Oh, Matthew 3:11. Sige. Ako nagabautismo kaninyo sa tubig tungod sa paghinulsol apan siya nga nagapaulahi kanako labi pang gamhanan kay kanako nga bisan gani sa iyang mga sapin dili ako takos sa pagbitbit. Ang iyang igabautismo kaninyo mao ang Espiritu Santo ug kalayo. So, mga igsoon, kung kita magasumay mo kini, Amen. mao kini ang imong gisupak. Mao kini ang gikuhaan nimo katungod. Nagahisgot kita itong yaging Sabado simana og nagakuhag katungod sa Dios. Ha? Amen. Bisan pa si Juan Bautista, dili siya takos sa sapin sa iyang mga tiil. Amen. Oh. Og bas gamhanan pa siya kay kaniya. Og siya mao ang magabautismo sa Espiritu Santo og sa kalayo. That's why si Juan Bautista nireklamo gani dili ko takos ng bautismo nimo. Pero niyo siya itugot o lamang una kini. Ha? Tungod kay aron sa pagtuman sa tibok na pagkamataron. Oh. Pero sa dihang gituman ka na, gibuhat ka na. Unsa? Nabukas ang langit. Amen. Naabli ang langit. Umatod pa diri sa 3:16. Og sa nabautismuhan na si Jesus, siya mihaw-as dayon gikan sa tubig ug tan-awa. Nabukas ang kalangitan ug iyang nakita ang Espiritu sa Dios nga mikunsad nga ingon og salampati Amen. og may pahiluna kini diya sa ibabaw kaniya. Amen. Og aniya karon usa ka tingog gikan sa langit nga nagingon mo kini mao ang akong anak nga pinalangga. Kaniya may kalipay ako. Amen. So mao kini ang gikuhag base nga adunay tulo ka persona. Una ang anak Shop na! nag-advertise. Una ang anak gibautismuhan. Amen.
Gibautismohan ang anak, naabli ang langit, og dunay ingon og salampati nga mikunsad ngadto kaniya. Og ang ikatulo, adunay tingog nga kanungog. Nga mao kana ang gikuhaag base sa Triune God. Amen. Triune God. Unsa ang Triune God? Unsa ang Trinity? Ang Trinity, three distinct person with equal in power in one God. Amen. Ha? Three distinct or separate person with equal in power Amen. in one God. Tungod ini nabukas ang langit. Do o ang Espiritu Santo mikunsad nga daw sa lampati nga may tungtong kaniya. Mo na to ang second person, ang third person. Ang second person, ang third person og mao kini ang tingog nga nadungog. Amang lawas. Kay kung maghisgot kitag person na yung lawas. Amen. Kay dili tanang tingog na ilawas. Oo. Ha? Amen. Dili tanang tingog dunay lawas. Hinumdumi mga igsoon. Amen. Kung imong limitahan ang gahom sa Dios, mas gamhanan pa ka sa Dios. Ha? God is omnipotent, Amen. perfect in power. So kung nahimo niya na, og atong makita nga usa lamang ka persona ang diha. Og ang gahom sa Dios mipakita og nadungog. Amen. Ha? Unsa ang gahom sa Dios? Ang iyang gahom, ang iyang balang espiritu. Mikunsad niya to aron sa pagtuman sa tibuok nga pagkamatarong. Amen. Nga naman, wa ba di mamatarong sa Ginoong Hesus tungod kay tao siya. Tao ang iyang lawas. Nice ni puyo siya sa lawas ng tawhanon. Amen. Aron mahingpit ang iyang pagkamatarong. Amen. Tibuok pagkamatarong. That's why ang Espiritu Santo mikunsad og nipuyo ngadto kaniya og nadungog og nabukas ang langit og nadunggan ang tingog. Kini mao ang akong anak nga pinalangga. Kaniya may kalipay ako. Siyempre, anak siya sa Dios. Amen. Ang lawas nga mugna sa Espiritu Santo nga misulod ngadto sa taguangkan kang Maria. Og nahimong tao nga gihimugso, nga gihimong gipaybalo ngadto kang Jose, nga mao kini ang magaluwas sa mga katawhan. Amen. Amen. Mao kana. Nganong nagpakataw mo siya tungod kay ang Dios Espiritu. Praise the Lord. Oh, Amen. dili makita. Ang Dios Espiritu. That's why sa Kolosas diha kaniya mipuyo ang bug-os kinatibuk-an nga pagka-Dios. Mipuyo diha kaniya sa lawas. Oh. Amen. Og aduna lamay usa ka lawas. Usa lamang kalawas. Amen. Usa ka persona. Amen. Dili mahimong tulo. Kay kung tulo ka persona, way lawas ang duha. Di matawag og persona. Ha? Amen. Mao ni mga igsoon niya, usa ka Dios, usa ka lawas, tulo ka pagpadayang. Amen. Not three person. Mao ni mga igsoon. Ug adto ka sa Episo, usa ka Dios, usa ka bautismo, usa ka pagtuo. Kung ang imong bautismo dili mao, wala ka makatukma sa usa ka bautismo. Amen. No? O wala nimo makuha ang katudloanan may tungod sa bautismo og ikaw wala mapasaylo. Amen.
Ngano unsa man ang bautismo? Sumala sa atong gisigutan sa kaniadto nga ang bautismo nagapasaylo sa inyong mga sala, Amen. nagahugas sa inyong mga sala, ug nagaluwas kaninyo. Amen. Og ato pong balikon nga ang magabautismo sa Espiritu Santo kalayo ang Dios. Praise the Lord. Si Ginoong Hesus. Oh, kung ikaw magabautismo sa Espiritu Santo, imong gipasipalahan ang imong manluluwas. Praise the Lord. Blasphemy. Amen. Usa ka kaso nga blasphemy, pero dili to blasphemy og ako, pero pamakak. Pamakak. Si Ananias ug Safira. Pero unsa ang ilang kaso? Dito gipasika dito sa blasphemy against the Holy Spirit. Gapamakak lang gani sila. Ha? Wala na sila magbatinod anon. Sa ilang saad niya og bahalin anila, ilang mahalin ang ilang katigayonan, ang tanang halin ilang hatag ngadto sa buluhaton, apan sa diyang nahalin na wala na nila ihatag sa maong buluhaton, og diha gihampak sila sa Dios og nangamatay sila. Amen. Ang gisaaran nila ang Dios, pinaagi sa iyang mga sa katawhan sa Dios. Unsa pa ka kung ikaw gikuhaan nimo katungod ang Dios, Amen. gi-assume nimo, ikaw mo ini pronounce, ikaw mo ini bautismo, unsa ka kagamhanan nga nagahimo kag pagbautismo sa Espiritu Santo. Muni mga igsoon, dunay dakong Amen. peligro. Dunay dakong peligro sa maong pagbuhat ni anak. Ngano? Tungod kay ang may katungod lamang ni anak, ang Dios. Ug nasayod kita ang nagapasipala sa batok sa espiritu, wala nagayoy kapasayloan. Amen. So, nga naman, gikinahanglan nato nga atong masabtan kung unsa ang ngalan nga gipasabot ni Ginoong Hesus nga kinahanglan iwali o kinahanglan mahimong manon sa tibuok kalibutan nga pinaagi sa iyang ngalan ang paghinulsol o ang kapasayloan sa sala mawali ngadto sa tanan. Og matud pag Marcos, ang motuo og magpabautismo maluwas. Amen. Kinsa pinaagi sa iyang ngalan, Amen. unsa ang bautismo magaluwas, unsa ang bautismo sa ngalan ni Hesus kapasayloan sa Amen. sala. Amen. Doon na ba'y babasa na to nga ang bautismo sa man anak Espiritu Santo nagapasaylo sa sala. Word for word. Mga igsoon, bisan saan na itong paklik sa Biblia. Dili gyud ta magkabasa nga ang bautismo sa man anak og Espiritu Santo nga mao ang pagsumay sa maong sugo makadawatag kapasayloan sa atong mga sala, makadawatag kaluwasan gikan sa Dios apan sa pagbuhat nimo sa ingon ni anak ng igsoon nga imong gisumay og wala nimo sabta ang point nga gibuot pasabot ni Ginoong Hesus nga maoy gihimo sa mga apostoles. Namiligro ka. Namiligro ka. Ngano? Tungod kay ang maong bautismo sa Espiritu Santo dili mabuhat sa tao. Amen. Doon na yung mga panghitabo. Sa buhat 19 hangtod sa 15, ang mga tinunan ni
Juan Bautista nga gibautismuhan sa pagpasiguli paghinulsol nga gikabagat kang Apostol Pablo atong basahon 19 hangtod 5. ug samtang didto si Apolos sa Corinto, si Pablo tapos niya malatas ang mga kayutaan sa ibabaw, nahiabot sa Efeso diin iyang gikahibalag ang pipila ka mga tinun-an. Ug siya miingon kanila, nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo sa diha nga mituon na kamo? Ug sila miingon kaniya, wala man gani kami makadungog nga aduna di ay Espiritu Santo. Og siya nangutana kanila, ngano ba di ay sa unsa ang pagbautismo kaninyo? Sila mitubag kaniya, ngadto sa bautismo ni Juan. Og si Pablo miingon, si Juan nagbautismo sa paghinulsol nga nag-agda sa katawhan sa pagsalig ni adtong moabot sa ulahi kaniya. Sa ato pa kang Hesus, og sa ilang pagkadungog niini sila gipangbautismuhan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Unya, unsay gibuhat sa pagkahuman o bautismo ni Apostol Pablo ngadto sa ngalan ni Ginoo. Gibautismohan sila sa ngalan sa Ginoong Hesus. Og tapos na sa 6, og sa napandungan na sila ni Pablo sa iyang mga kamot, ang Espiritu Santo mikunsad kanila og sila na nagpanulti sa laing mga pinulungan og na naghimog mga propesiya. Unsay gibautismo ni Apostol Pablo sa mga tinun-an ni Juan Bautista? Sa ngalan sa Ginoong Hesus. Amen. O wala siya mo bautismo ng Espiritu Santo. Amen. Unsay ang gibuhat? Matod pa ni Apostol Pablo o Pedro sa 2:38, og madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Amen. Unsay gibuhat ni Apostol Pablo? Gipandungan sa iyang mga kamot. Amen. Og ang Espiritu Santo mikunsad kanila. Amen. Nagbautismo ba si Apostol Pablo og Espiritu Santo? Si Apostol Pedro nagbautismo ba og Espiritu Santo? Si Felipe nagbautismo ba og Espiritu Santo? Gani ang eunuko sa diyang nagabasa siya sa sulat ni Isaias. Sa diyang giingnan siya ni Felipe na kasama. Doon na sila conversation. Sa diyang mituon na, unsa ba'y gibal na tubig? Nihawa sila, ninaog sila dito sa kalisa, o miadto sila sa tubig, gibautismuhan siya sa ngalan ni Kristo. Amen. Pero adunay daghang mga tao nga akong gikahinagbo, gikaistorya. Di ko mosunod sa tao, mosunod ko kang Ginoong Hesus. Unsay gibuhat sa yawa? Iyang gisundog ang Dios. Amen. Si Lucifer iyang gisundog ang Dios. Gusto siya nga mahimong sama sa naglingkod sa ibabaw. O yamot sa taas, o yamot. That's why gihulog siya sa Dios. O si Lucifer na himong yawa. Musunod. Musundog ka. Musunod. Naninguha ka nga mahimo kang Dios. Kay ikaw man ang mubautismo sa Espiritu Santo. Mga igsoon, dili pa ulahing tanan. Amen. Dili pa gyud ulahing tanan. Kinahanglan nga atong buhaton kung unsa ang gikinahanglan. Amen. Kadtong wala magkinahanglan sa bautismo, kadtong mga tao nga nagapakamatarong sa ilang kaugalingon. Kadtong mga tao nga nag-ila sa ilang kaugalingong hinlo. Si Cornelio, mga ison, kung atong
atong basahon ang iyang kinabuhi sa inadlaw niyang pagkinabuhi. Lisod ug alang nato Dios nun. Tanaw na to, matarong. May nampuon, may nadlukon sa Dios. Nagsimba siya sa Dios. Sa kada adlaw, naghimo siya ang mga hinabang, naghatag siya gihimo, hinabang ngadto sa mga katawhan. Oh. Pero nanginahanglan si Cornelio nga mahinluan ang iyang sala. Nanginahanglan si Cornelio nga mataw sa tubig ug sa espiritu. Amen. Amen. Praise the Lord. Ngano? Kay mo ka na ang giingon ngadto kang Nicodemos. Gawas kon ang tao mataw sa tubig ug sa espiritu, dili gayud siya makasulod sa gingharian sa Dios. Amen. Di gyud siya makasulod sa gingharian sa Dios. So unsay gibautismo ni Apostol Pedro kaniya? Amahan, Anak, Espiritu Santo ba? Wala. Amen. Sa wala pa siya bautismo sa kamulo pang wali ni Apostol Pedro dito siyang panimalay, mikunsad ang Espiritu Santo. Amen. Og matod pa sa testimony sa kauban ni Apostol Pedro dito kaniya sa 11, daw sama sa adlaw sa Pentecostes sa ingon nga panghitabo Amen. ang pagkunsad sa Espiritu Santo. Amen. No? Og sa diyang nabatyagan nila nga nikunsad ang Espiritu Santo, niingon si Apostol Pedro. Oh, usa pa may nakasalat. Nakakulang nini, pabautismo. Ang ibautismuhan din sila sa ngalan ni Praise Kristo the Lord. dito sa tubig. Amen. Ngano, ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang Amen. dili mutuo. Wa may mayog dili magpabautismo, dili naman mutuo. Wa gani ka mutuo, magpabautismo pa ka. Ha? Yun lang anak ka sayon ang pagsabot. Amen. Apan ang dili mutuo, samot na sa day magpabautismo. Kay unsa man day bautismo? Kaluwasan, kapasayloan og hugas sa sala. Amen. Mao ni mga igsoon, unsa pa ka ang dili mutuo og magpabautismo? Hukman sa silot. Amen. Hukman sa silot. Mo na nga kung ikaw naninguha og kinabuhi nga kanang giingon sa unang Tesalonika nga magapuyo uban sa Dios sa tanang panahon. Amen. Sa tanang panahon. Praise the Lord. Sa bisan asa siya, tuwa kita. Amen. Ha? Mo man giingon niya. Sa unang Tesalonika 4:18, 17. Og kita nga Ah? Oh, the city. O kita nga mga buhi pa nga mahabilin pagasakgawon ngadto sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan ug sa ingon niini kita magapakig-uban na sa Ginoo sa tanang panahon. Unsaon nato pagkakabot sa pagkig-uban sa Ginoo kun kita dili mapasaylo ang atong sala. Dili mapasaylo ang sala. Napay ato ang pagtuo nga tulo ang Dios. Kinsa mang Dios ang atong tuuhan? Ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Og nag-ingon ang Dios nga dili ka magbaton og laing Dios kay siya buguan nga pagka Dios. Dili man usar may Dios tulo lang ka persona, kinsa mang personaha ang imong gituuhan. Amen. O gawas ni Ginoong Hesus kinsa mang laing persona nga imong nadunggan o gikaistorya. Ang persona dili espiritu. Amen. Ang persona tao. Human. Amen.
Pero ngayon kag spirit is person, pagtuon sa unsaon nato nga mahatawag ang espiritu nga persona. Amen. Tungod kay dili mahimo ang person nga buhi kun wala siya espiritu, wala siya kalag, lawas lang siya. Sama sa lawas ni Adan nga gihulma sa Dios. Amen. Sa diyang napurma na ang lawas, kompleto na, unsay gibuhat sa Dios o gihuypan sa Dios ang buhok sa iyang ilong og nahimong kalag nga may kinabuhi. Nga noon sa man ang espiritu, pulong og kinabuhi. Amen. Oh. So kun espiritu lang way lawas, asa may mabuhi? Asa may magpamatuod nga dunay kinabuhi nga lang persona? Amen. Kun espiritu lang. Mo ni mga igsoon, bisan asa ka, mayon kag Diyos Amahan, Diyos Anak o Diyos Espiritu Santo. Kung imo na usahon usa ka Dios. Nagaingon ang tinaguan sa atong pagtuo. Tinago sa atong pagtuo. Unang Timoteo. Nagaingon, ginalauman ko nga dili madugay, mahianha ako kanimo. Apan gisulat ko kining maong mga tugon aron nga kon maglangan man galing ugaling ako, ikaw may balo na unsaon paggawi diya sa sulod sa panimalay sa Dios. Unsaon paggawi diya sa sulod sa panimalay sa Dios. Nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios, ang haligis og manalipod sa kamatuoran. Manalipod sa kamatuoran. Praise the Lord. Oh, Amen. truth defender. So, nagayon sa 16. Og dili malalis nga dako gayod ang tinago sa atong tinuhan. Amen. Dako gayod ang tinago sa atong tinuuhan. Praise the Lord. Nganuman, tungod kay wala sabta o wala gitudlo. Ang Dios nadayag diha sa lawas. Amen. Klaro. Praise the Lord. Kung ang Dios nadayag siya sa lawas, kanang lawas nga nadayag diha sa Dios, or gispuy-an sa Dios, kana siya mao kana ang persona. Amen. Og mayon ka og Dios Amahan naa sa sulod sa anak. Mao bitaw nga niingon si Felipe, Ginoo, ipakita na mo ang Amahan ug igo na kanamo. Amen. Kadugay kurang pagig-uban kanimo Felipe. Wala pa day ka masayon. Nga ang nakakita sa anak, nakakita sa Amahan. Amen. Oo. Nga naman, kaya ang Amahan nagpuyo diya sa sulod niya. Amen. Og siya naa sa Amahan. Ang Dios nadayag diha sa lawas. Amen. Nay matud-an nga matarong diya sa espiritu. Ha? Unsa nga espiritu? Diha sa gawi. Amen. Diha sa kinayahan, diha sa batasan. Matarong diha sa espiritu. Amen. Nakita sa mga manulunda, giwali sa taliwala sa kanasuran. Karon kinsa man ang nadayag sa lawas. Kinsa man ang giwali sa taliwala sa kanasuran. Kinsa ang gisugo nga iwali sa tibuok kalibutan. Iwali sa tanan nga kanasuran. O himuong tinun-an ang tanang katawan. O kinsa ang persona nga diha kaniya ang tibuok, ang bugos pagka Dios nagatpuyo diha kaniya. Ha? Si Ginoong Hesus. Amen. Mo ni mga igsoon nga
Kung dili nato kana sabton, bisan unsaon pa nato luhod, gikan sa pultan ngadto sa altar, ngadto sa pulpito, baga na kay ng kubal sa imong tuhod, dili gyud ka makasulod sa gingharian sa Dios. Ngano man, dili man o wala man mapasaylo ang imong mga sala. Bantayanan kay nas atong kinabuhi mga igsoon. Kinadak-an kayong bantayanan sa atong pagpangalaga. Kung ikaw nangandoy, kung ikaw na ang imong tumong sa imong kinabuhi mao ang pag-adto sa gingharian sa Dios na ug wala ka maka-comply sa maong requirements alang sa kaluwasan, higala dili pa wahid. Kung ikaw mutuo o ikaw nakasabot, buhata. Amen. Kay ang bautismo nagaluwas kaninya. Amen. May Diyos Biblia. Kung gusto kang maluwas gikan sa imong mga kasalanan, kung gusto kang maluwas gikan sa imong pagkadautan, kung gusto kang mahugasan ang imong sala gumikan sa imong mga binuhatan, kung gusto kang mahinlo ang imong kinabuhi at ubangan sa Dios, buhata ang proseso sa maong butang nga mahimo kang matarong limpyo putli tubangan sa Dios. Buhat 2:32. Amen. Paghinulsol o pabautismo sa ngalan ni Jesucristo Amen. alang sa kapasayloan sa imong sala. Amen. Ug madawat nimo ang gasa nga Espiritu Santo. Mo mga igsoon, dili ang bautismo sa sumay nga ang magbautismo pinaagi sa bautismo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Imong gib kuha ang katungod ang Dios niya. Nakita og nabasa nato giunsa ni Apostol Pablo sa pagbautismo ang matinun-an ni Juan Bautista, gibautismohan sila sa ngalan sa atong Ginoong Hesus, og sa pagkatapos na gipandungan ni Apostol Pablo sa iyang mga kamot og nikunsad ang Espiritu Santo og namulong sila mga pinulungan nga langyaw Amen. og naghimo sila og propesiya. Ingon ni anak mga igsoon, mo kana ang nakakabot sa kaluwasan, mo kana ang nakakabot sa pagkaputli sa kinabuhi, mo kana ang nakakabot sa kapasayloan sa imong sala o ginluan ang imong tibok kinabuhi. Amen. Pinaagi sa ngalan ni Jesucristo katumanan sa sugo Amen. sa iyang ngalan ang paghinulsol og ang kapasayloan kinahanglan igawali gayud sa tanang kanasuran sugod sa Jerusalem. Mo kani ang katumanan mga igsoon. Pinaagi sa iyang ngalan anus makabot ang kapasayloan sa dihang bautismuhan ka sa ngalan ni Jesucristo. That's why ang bautismo gideclare ni Marcos nga ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo hukman sa silot. Dunay silot nga nagulat, dunay kaluwasan nga nagulat. Mao ni mga igsoon ato kining padayonon sunod datong broadcast kay gikinahanglan nato nga masayran pila ba gyud ay ka persona ang Dios. Doon na ba'y duha? Doon na ba'y tulo? O doon na ba'y usa? Mao ni nga atong kinahanglan atong mahibaluan. Unsa ang kamatuoran? Ang kamatuoran magahatag kanimong kagawasan.
Busa mga igsoon, kinahanglan atong hatagan ang panahon. Ang panahon nga mosulod diha sa imong kinabuhi ang pulong sa kamatuoran. Kay aron makabot nimo ang kamatuoran og ang kamatuoran mo'y magahatag kanimo sa kagawasan. Kagawasan gikan sa silot sa Dios nga ipahamtang niya itong mga katawhan nga wala magbag-o, wala mapasaylo ang ilang mga sala. Kagawasan gikan sa pagkaulipon sa sala. Nga naman ang sala, ang suhol sa sala mo ang kamatayon. Amen. Kay ang sala sa diyang manamkon mo anak ka nagkamatayon, mo resulta ka nagkamatayon. Mo ni mga igsoon, gikinahanglan nato kini nga atong makumplay ang kapasayloan sa sala. Dalaygon ang Dios ning kagabion mga igsoon. Naot ko nga ang pulong sa Dios nga inyong nadungog. Magapabilin kana diha sa inyong kasing-kasing. Magapabilin kana sa inyong panumduman. Magapamalandong kamo ni ana mo'y gingon sa pulong sa Dios nga pamalandongon niyo adlaw o gabi. Amen. Aron ang pulong sa Dios magmadagayaon diha sa imong kinabuhi. Amen. Ug sa diyang imo kining pagabuhaton, nagaingon ang Biblia, ang imong pagpangabudlay dili gayon makawan. Dalaygon nato mga Dios ni kagabihan mag-ampot. Dalaygon kamahan sa walay katapusan, Lord, salamat. Ning kagabion amahan nga imong gihatag kanamo karon. Salamat sa mga pulong nga imong gipabot sa mga katawhan nga nagapaminaw ingon nga kini Lord, mahimo kining usa ka dakong binhi nga moturok diha sa tagsatag sa kakasing-kasing nga magadalag bunga ngadto sa kinabuhi. Salamat Ginoo, ikaw magapanalangin sa matag usa nga nagapatalingog ug nagadawat sa imong pulong. Ikaw magahatag sa kaalam, sa pagsabot aron ang imong pulong nga hanay og sa kasayon masabtan pinaagi sa imong gahom sa balang espiritu. Dalaygon kamahan nga magatabang sa matag usa nga nagapaningkamot nga magkabot ang kaluwasan. Yes Lord, dalaygon ka ning kagabion naman. Og salamat Ginoo sa imong mga grasya ug panalangin nga imong gipabot sa matag usa kanamo. Sa mga espirituhanong panalangin Ginoo nga imong gibubo ning kagabion. Salamat God. Hallelujah. Ako mga pag-ampo Lord sa tanan nga nagaminaw o midawat sa imong pulong Ginoo. Ikaw magabantay sa matag usa Ginoo. Ikaw magapanalangin sa matag usa nga magapalayo gikan sa tanang dagway sa kadautan. Disgrasya, katalagman, balatian o sa tanang buhat sa daotang espiritu nga mo'y magayud-yud o magakuha kanila gikan diha sa kahayan. Dalaygon kamahan sa walay katapusan nga magaproteksyon ka sa kanamong tanan Lord, nga magahatag ka kanamo diha sa kasayon og malipayon nga kinabuhi diha sa imong presensya. Salamat Ginoo ning kagabion og dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat sa Jesus. Amen. Salamat mga igsoon nga din kamo nakiguyog kanamo ning kagabion og usa na usab kagabi nga kita nagahisgot sa pulong sa Dios bisan sa pipila lamang ka minuto. Hinaot ko nga ang pulong sa Dios mahimo kining dakong binhi diya sa imong kinabuhi nga magadala diya sa kinabuhi. Og salamat ning kagabion sa inyong pakiguban kanamo. Kami magapanamilit na kaninyo ning atong programa nga mao ang The Word of Truth. Ug mao kini ang inyong higala, igsuon ug magwawali. Brother Dandan Lacerna ug uban kang Brother Deig Abad. Kami magapanamilit kaninyo hantod sa sunod nga panag-uban usab kanato. Ni kagabion, daghang salamat og ang Dios magapanalangin kanato.